may kusog batok sa pagsulay, kay nagsalig ko sa Amahang Dios, nga nagpala sa kahadlok ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak, sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naasa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang gayon ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak, sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naasa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang gayon ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa
Ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday, Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday, Naimbag nga rabii ka naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English, Welcome to our English broadcast every Wednesday live here on our Facebook page. we invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Maayong gabi ka natong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao, ug bisan pa sa atong mga suking tigpaminaw ug tigsubaybay sa atong mga kaigsuonan nga nasa gawas sa nasod dining nasod Pilipinas. Salamat kayo sa inyong makanunayong pagsuporta o pagsubaybay mga igsoon. O sa makausap pa, maayong gabi ka natong tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios ining manindot nga panahon ug manindot nga higayon nga nagsidya na usab sa kahanginan ang atong Facebook page, The Church of God in the Philippines, maging ang atong YouTube channel, live usab karon mga igsoon, The Church of God in the Philippines. Ug welcome ang tanan mga igsoon ning takna sa kagabion. O sa atong kini na usab ang inyong ulipon, Brother John Paul Villanueva, live gikan sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Salamat sa atong binga Dios nga atong kauban karon ang atong igsoon, bagong anchor mga igsoon sa Bisaya broadcast. Salamat atong kauban, Brother Key Herald Inclonar. Mayong gabi kanimo, Brother Key. Mayong gabi, Brother John Paul. Og salamat sa Ginoo nga nagkaubantan ining higayuna sa broadcast. Og dalagon ng Dios Amen. ining kagabion. Brother JP. Amen. Salamat sa atong binga Dios. O sa atong pagsugod, Brother Key, akong gihangyo ang imong pag-ampo para sa atong opening prayer. Magampo ta, atong ipiyong atong mata ug atong ihatag ang atong isentro atong presensya diya sa atong buhi nga Dios. O amahan nga langit nun Dios nga labing gamahanan ug maigmaon sa tanan. Salamat to Dios ning takna sa kagabion. O kami makapasalamat nga na kanimo sa imong pagkamayo Dios. Tungod kay sa higayon usab nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Amo kining mahimo alang sa imong kahimayaan. O salamat to Dios sa kagayunan bisan pa sa tanan matag usa ka namo nga mahimong amo kining mahimo Dios alang sa pagmantala usab sa imong ebanghelyo. O among gihangyo ang imong padayon nga pagpanalangin labi na amahan sa internet connection among gihangyo Dios. Ikaw siyang tabang niini nga mahimong dili kini mahimong mapiktuhan usab ang pagmantala sa imong ebanghelyo. O ang Dios sa among pagpadayon sa unahan among gihangyo ang imong pagpanguna pinaagi sa imong Espiritu Santo nga mahimong ang matag usa makabaton kay kadaugan. Dayon ka sa uli katapusan ug kini mong gipangayo sa ni Jesus. Amen. Amen. Salamat, Brother Key, sa iyong mga mainitong mga pag-ampo para sa atong broadcast ng takna sa kagabion. O mga igsoon, salamat sa itong binga Dios na nanatay ubay-ubay ng mga viewers ng takna sa kagabion. Akong gina-encourage ang matagusa nga atong i-share sa atong timeline ang atong Facebook Live. Itong i-share mga igsoon ang daghan pa ang makasubaybay, makasalod sa mga panalangin spiritual nga giandam sa atong buhi nga Dios ng takna sa kagabion. O para sa tanan usab atong i-like o i-follow o i-subscribe mga igsoon kung wala pa ta naka-subscribe aron nga mahimo tang updated kanunay sa mga Facebook posts o mga Facebook live sa atong Facebook page, The Church of God in the Philippines, o maingon usab ang atong YouTube channel, The Church of God in the Philippines. O di na ta maglalang mga igsoon, Amen.
Kay daghan na tag mga comment, mga komento gikan sa atong mga igsoon nga makanunayong nagasuporta. Atong basahon nilang mga comment mga igsoon. Dirty atong basahon. Atong i-greet ang atong igsoon nga si Sister Shanin May Retobado. Matud kaniya, maayong gabi mga igsoon. Dalaygon ang Dios ning kagabion. Salamat sa Dios sa inyong pagsubaybay. Sister Shanin gikan sa Manabi. Ato usab kauban karon ang ato igsoon gikan sa Liba, Brother Mario Gakayan. Matud pa niya nag-greet usab sa maayong gabi kanatong tanan. Maayong gabi kanatong tanan diha sa mga igsoon sa Liba, Sultan Kudarat. Ato usab i-greet ang ato igsoon nga gikan pa sa Katarungan Congregation, Sister Paz Sonyo. Siya usab nagatimbaya kanato intak na sa kagabion. Ato usab i-greet ang atong igsoon napabutay laing kuan ang atong igsoon nga taga Mulabi usab, Brother John J. Ramos. Maayong gabi din ha igsoon nga Brother John J. Og maingon usab mga atong igsoon nga si Sister Fin Abanis gikan sa Signal Congregation. Siya usab nagatimbaya kanatong tanan nga maayong gabi. O sa atong pagpadayon, makasubaybay kita o usa ka video presentation alang sa pag-greet sa atong mga igsoon nga nag-celebrate sa ilang adlaw na tawhan ning simanaha. O atong subaybayan mga igsoon ang mga video presentation. Amen. Salamat sa atong maigsoon nga Amen. salamat sa atong biga Dios sa atong maigsoon nga niabot na usab ang ilang adlaw na tawhan. Ug alang sa atong maigsoon karon nga nagapaminaw ug nakakita sa nakasubaybay sa atong mga kaigsuonan nga nagselebrar sa ilang adlaw na tawhan. Ato silang i-greet mga igsoon atong sa ilang timeline man o sa ilang IPM nato silang mga igsoon o siyempre apil nato sa atong mga pagampo. Ang Dios may Amen. paligon pa sa ilang kinabuhi espiritual aron sila magpadayon sa pagpangalaga dinha kaniya. O pasiunang mga panalangin espiritual mga igsoon ang atong saluron hindak na sa kagabion pinagi sa pagpaminaw sa usa ka halad awit gikan sa Domingag Congregation nga nagauluhan mga igsoon kining kalibutan di dayong puloy-an. Atong paminawon ang mensahe niining manindot nga awit. Miss Operator, atong i-play ang usa ka halad awit sa Domingag Congregation. O galang sa atong mga tig subaybay, mga tig paminaw, pasensya na kayo basig na problema gamay sa atong operator na mga igsoon. Wala. Wala.
Amen mga igsoon. Pasensya kayo mga igsoon, ay technical problem sa atong operator. Ato yan po mga igsoon nga ang Dios may pahilo na nining tanan. O sa atong pagpadayon, mintras nga napay problema mga igsoon, o padayon ta sa unahan. Akong gihangyo ang atong co-anchor, Brother Key, sa pagpadayon sa atong programa. Brother Men, Key? mayong gabi sa tanan, mga igsoon. Salamat kanimo, Father Igsoong John Paul. O ako di ay si Igsoong Key Herald Enclunar. O nanukad, gikan diri sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. O salamat sa Ginoo nga nagkauban usab kita higayuna. O padayon nga atong usahan ang kining bulaton ang pagsibya diya sa Cebuano nga pinulungan. O ginaot ng Dios magapanalangin sa matag usa kanato. O Amen. salamat sa Ginoo sa kaygayunan niya ako sa inyong makauban. O dalay ko ng Dios o sa kini nga pribilehiyo sa balang kanako nga mahimong may pagamit usab nako nga akong kinabuhi diya sa bulaton sa atong nga Dios. O sa atong Amen. pagpadayon na igsoon sa unahan, atong i-greet ang mga timbayahon, ang mga pagtimbaya sa atong mga igsoon. O matupa sa ingon ni Igsoong Eliasar Umongos, maayong gabi mga igsoon. O salamat sa Ginoo kanimo igsoon nga nanukad gikan diya sa Malaybalay, Bukidnon. O gikan kang igsoon Chance, Taklindo, Madrid. Maayong gabi sa atong tanan. Maayong gabi usab diha kanimo. O gikan usab sa kaigsoon Elizabeth Dapon, maayong gabi sa atong tanan mga kaigsunan. Dalaygon ang Ginoo. O dalaygon ang Ginoo mga igsoon ning napita. O gikan usab sa atong igsoon kang Hilda Ochia nga nanukad gikan sa Sulok, Davao del Sur. Maayong gabi mga igsoon. Happy birthday ninyong tanan. O nag-greet usab siya mga igsoon ngadto sa mga nag-birthday. O gikan kay Rosalinda Rosalina Gamboa. Magandang gabi mga igsoon. O mayong gabi usab nga na kanimo igsoon. O karon mga igsoon among gihagat ang matag usa. O salamat nga sa padayon ninyong kinasing-kasing nga pagsuporta o pagsubaybay sa niining programa sa atong binisaya nga pagsibya. O among giagat ang matag usa nga mga matag usa kanato nga pinaagi sa pag-like, pag-share, pag-subscribe o pinaagi sab sa inyong mga labi na sa inyong mga pag-ampo, mga minamahal nga mga igsoon. O dako kanang dakong tabang kana alang sab sa kalambuan, kadaugan sa maong bulahaton pinaagi sa internet. O salamat sa mga naghatag usab sa ilang mga bituon. O dako kanang tabang mga minamahal sa padayon nga pagsibya pinagi sa nining programa. O dalaygon ng Dios o ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. O ato sa uban sa mga pag-ampo ang mga kaigsunan diya sa atong mga request sa prayer warriors, labi na ang mga ministro nga ginapanggamit sa Dios, ginagamit sa Dios diya sa yang bulaton sa nagadayang mga kongregasyon, labi na ang mga haligi sa iglesia. Ato silang yampo mga igsoon nga makababaton sila hingpit nga kayuan sa ilang mga balatian o parayan silang magamit nga limpyong galamiton diya sa bulaton sa atong mga Dios. O labi na sa mga kaigsunan, uban sa mga request sa mga igsoon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. O atong tuhuan mga igsoon nga ang Dios mag-aayo sa tanang mga balatian tungod kay ang atong Dios buhi, gamhanan o arang mahimong makaayo sa tanan natong mga gihambin nga mga balatian. O atong padayon mga igsoon atong sudong usab ang ika-12 nga anibersaryo sa Sariaya, Quezon. Ang kadaugan usab sa bulahaton sa atong buhay nga Dios ning dapita. O atong tanawon mga igsoon.
Mga igsoon, Ma- atong kita sa screen, wala gyud tayo makita, no? Brother K, among among wala gihangyo maigsoon ang inyong pasensya. Tungod sa among internet din napita murag kuan gid siya. Ah, wala gid siya miangay. Wala siya ni ah, wala siya ni uyon sa atong programa nining kagabion. Pero ang Dios magapanalangin sa matag usa. Og nasayod ta nga ang Dios naghatag og nagbubo sa iyang mga panalangin spiritual sa mga kaigsoonan ditong dapita, labi na sa mga bisita, labi na sa mga miduol, o ang Dios naghatag og mensahe nga sibo gayud sa mga pagpanginahanglan sa iyang mga kanakan sa maong dapit sa Sariaya, Quezon congregation. O balik ka na kanimo, igsoong John Paul. Amen. Salamat kay Brother Keith. O mga igsoon, samtang ginaayo pa sa atong operator ang internet, ang iyang pag-operate, o siguro ang internet connection hinay gyud atong iyang po mga igsoon, tabangan nato sa pag-ampo. Wala yung posible sa atong buhi nga Dios kay kini iyang Amen. buluhaton. O padayon sa ta sa pagpahibalo nining mga importante kay nga mga pahibalo mga igsoon sa atong mga umalabot nga mga buluhaton sa atong buhi nga Dios dinhi sa nagkalain-laing lugar. Atong basahon mga igsoon dinhi sa karong umalabot nga Oktubre 27 tuig 2024, ika-28, no? Ika-28 ka tuig nga sa Iglesia sa Dios dito sa lugar sa Burgos, Ilocos Norte. Sa atong iyang po mga igsoon, no? Alang sa mga kaigsuonan nato nga naadiha dapit nga maka-attend. Na ang Dios may panalangin kaninyong tanan o unta nga ato iyang po. Alang ka nato nga dili maka-attend kay narata dinhi sa Kabisayaan, sa Mindanao, atong iyang po mga igsoon nga ang Dios may luwas pa og mga kalag ditong dapita o ang ilang buluhaton madaogon. O karon usab nga parehas nga adlaw mga igsoon, Oktubre 27 gihapon, ang pinakauna nga Thanksgiving sa Iglesia sa Dios dito sa lugar sa Lebac, Sultan Kudarat. Atong iyang po mga igsoon, atong mga igsoon nga mga Ilocano ni sila, magselebrar sila sa ilang pinakauna ng Thanksgiving. So yan po mga igsoon nga ang Dios may magapalig-on kanila o ang Dios usab magaluwas pag mga kalag ditong dapita. Maingon man sa mga ministro nga pagamiton niya atong iampo nga ang Dios may mag-provide o sa ilang mga paginahanglanon labi na sa pamasahe padulong sa lini nga buluhaton. O sa atong mga kaigsunan, welcome mo mga igsoon kay gini naara sa Libac, Sultan Kudarat, Mindanao. O dugang pahibalo, kanunay nga gipahinumduman ang matag usa, matag Lunes alas 8 sa kagabion, doon na kitay panagkahiusa nga pag-ampo, no? Aron iampo nato ang atong mga igsoon, labi na nga mga igsoon nato nga nasa balig ng sa naay-balatian mga igsoon. O kung na-okay na siguro ang atong operator karon, atong paminawon, no? Try nato kung mo play ba atong paminawon ang usa ka halad awit sa tuig igsoon nga si Sister Eliza Secretaria. Na iyang awit mga igsoon antuson lang. Okay mga igsoon, murag wala kitay madungog. Okay ra na mga igsoon. Ako nagatuo kining mga halad awit nga gipang-andam sa atong mga igsoon. Makahatag gyud unta ni panalangin spiritual kanato intak na sa kagabion pero tungod ay naagay mga technical problem pasensya kay mga igsoon, no? O siguro moadto na ta karon sa pagpaminaw sa pinakaimportanteng bahin mensahe sa atong buhi nga Dios nga mo gyud pinakaimportante
ug akong gihatag kang Brother Keith ang gayon Mm. padayon. Amen. O karon may igsoon, mga minahal namong mga tigpaminaw, among gihangyo ang inyong mga igdulungog o ang inyong panahon unsa man ang atong ginabuhat karon. Kami naghangyo sa inyong mubo nga panahon nga ato sang ipadaplin ang atong mga gipangbuhat alang sab sa pagpatalinghog sa pulong sa atong Banging Dios tungod kay ang atong Dios nagingon nga dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao kundi sa matag pulong nga mugula sa baba sa atong Banging Dios. Sa ato nang yandam atong kasing-kasing atong ablihan sa pagsalod sa panalangin spiritual nga iyang igabubo nining kagabion. O ang magadala sa iyang mensahe ang atong igsoon gikan sa Pantak, Malungon, Sarangani Province. Ang atong igsoon si Igsoong Joel Magunday, ang pastor sa Bantak Congregation. Amen. Amen. May pasensya gamay mga igsoon tungod kay nay gamay nga mga kakulian sa atong bulaton nining kagabion. Pero nasita ang Dios dili magkulang sa mga pagpanginahanglan nining takna. Amen. Brother Keith, mitras wala pa ang atong preacher kay na-out siya sa atong StreamYard, no? Ato sang i-greet pa ang uban natong mga igsoon nga kauban nato karon. Salamat sa atong Banging Dios na naday siya. Patulod na siya. Sa atong i-welcome pag-usab ng atong preacher, Brother Joel Magunday, gikan sa Bantak Congregation. Amen. Sa atong halaton gamay, mga igsoon, kay nag-loading pa. Pinungguman ako ang matag-usa nga tabangan nato, no? Kung ginsay naa diha karon nga nagasubaybay sa mga igsoon, atong iampo mga igsoon. Ang Dios may pakusog sa mong internet connection. Labi na sa atong sa iyang instrumento nga pagagamiton intak na sa kagabion. Amen. Wala gid siya nakasunod, Brother Keith. So ato sa i-greet ang atong mga igsoon. Operator, palihog ko. Ma-flash ninyo ang atong greetings sa atong mga igsoon. Atong i-greet. Atong i-greet mga igsoon si Sister Chance Madrid. Matid pa niya, maayong gabi sa atong tanan mga igsoon. Ako lang na ipaibalo mga igsoon. Ibawaan na po na ko nga kini si Sister Chance Madrid. Nakalimot lang ko sa iyang tinuod nga ngalan. Taga Cagayan de Oro ni siya mga igsoon. Kanya didawat din siya sa atong video. Dito siya gasimba karon sa Balawang Congregation. Salamat niya ato siyang kauban sa atong Cebuano broadcast. Brother K, great. Ang wala to igsoon. Ulit-ulit sige. Og ato nang nag-greet day si Igsoong Hilda Ochia. Gikan sa Sulot, Davao del Sur. Mayong gabi mga igsoon. Happy birthday ninyong tanan. Amen. Og ato i-greet igsoon sa Rosalina Gamboa, nagikan sa Batangas Congregation. O gikan usab sa Bonifacio Congregation si Jelord Magunday. Matod niya mayong gabi sa tanan mga igsoon. Mayong gabi igsoon, planok. Amen. Ato sa bigret ang ato igsoon gikan pa sa Candoni, no, sa si Sister Jonabi sa Banal Kasantusan. Siya usab nagatimbaya sa matag usa. Mayong gabi mga igsoon. Amen. So mo ang atong mga igsoon nga padala sa ilang mga pagtimbaya sa atong comment section. Sa makausap pa, kami nagapangayo o dispensa. Pasensya mga igsoon ay
wala pa ang atong preacher tungod sa internet connection. O karon mga igsoon kay na okay na ang internet connection sa atong operator, paminawon sa nato ang usa ka halad-awit na gikan sa atong igsoon nga si Sister Elisa Sekretarya na nagauluhan antuson lang. Itong paminawon ang mensahe sa mong awit. So, Amen. operator, palihog kog play sa antuson lang. Ay. Tud kaniya. Dili daw ma-play mga igsoon. Mga yung may dispensa mga igsoon kay ang among internet gud ding dapita murag hinay gud kaayo. Kanining kagabion, sa mga igsoon nato nga nasa nagasubaybay, palihog ko nga palihog ko padala sa inyong mga komento, sa inyong mga comment sa atong comment section para hinahinay natong basahon mga igsoon. Mintras wala pa ang atong preacher. Og akong basahon diri may igsoon, gikan kang igsoong Japet kahandok. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Og maayong gabi kana nga diha kanimo, igsoong Japet. Amen. Sige, Og Brother gikan K, usab ikaw, kang Simeona Bag-aw. Igsoon mga igsoon maayong gabi sa tanan. Amen. O gamong giaghat ang matag usa may igsoon nga magdala sa ilang mag-send sa ilang mga komento niining atong sidyahan. Og karon makadungog ta og asa ka halad-awit. Gikan kang igsoong Elisa sekretarya og nagaulahan kini antuson lang. Amen. Matamis palanong ang pagsulay na isama sa bulawan nga giunlay sa mainit nga kalayo nagasiga ulayon putliyon sama kaniya antuson lang ikalipay kining tanan kay bukti sa Diyos atong manlalaban pasanon lang atong lulanong sundon siya ipadayon ang pagtuo kay ang Diyos mobalik na dili hingpit ang atong pagkinabuhi diha sa pag-antos kita maputli sa Diyos atong hangyo dadon sa pag-ampo kay siya paminaw kanato antuson lang ikalipay kining tanan kay buktian sa Diyos
Amen. Salamat sa maong halad awit sa atong igsoon, Sister Elisa, sekretarya. Kung tinuod gyud mga igsoon nga naging mga pagsulay sa atong kinabuhi. Antuson lang gyud nato mga igsoon. Hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, ang Dios maghatag o reward kanatong tanan nga himong nagmainang tuson, no? Labi na sa atong panahon gyud karon, no, sa atong broadcast. Amen. Naging mga pagsulay nga atong nasinati tungod sa mga technical problem, mga internet connection, di gini sa malikayan mga igsoon, no? Tungod kay online man gud ni nga buluhaton sa atong buhi nga Dios. So, ay mga panghitabo ingon nani. So, naamo lang mga paghangyo nga antuson lang nato gamay. Samtang Amen. ginaayo pa. So, Brother Key, basig na kay mga mag-rate diha sa imong cellphone kay wala koy kuan, dili na ko makita Amen. ilang comment. Niya usab din ni si Iksong Christian Kaintoy, yap, gikan sa Dumingag Congregation. Mato pa niya, mayong gabi mga igsoon. O mayong gabi ka na, diha kanimo, Igsoong Christian. O paday naman gigagahat ang mga igsoon sa pagpadala sa ilang mga komento aron atong mabasa dinhi sa atong sigihan. O paday na sad natong iampo ang mga umaabot sa mga bulahaton. Ang Dios magapanalangin sa tanang mga bulahaton o magadugang sa mga pagpanginahanglan. Labi na sa spiritual nga pagkinahanglan, ang Dios magahatag og mensahe nga sibo gayud sa pagpanginahanglan sa matag usa. Labi na sa atong mga maimbitahan nga mga bisita sa maong kahigayunan. Og sa karon makadungog usab tag usa pa ka halad awit gikan sa Dumingag Congregation. Amen. Nagaulahan kining kalibutan di dayong puloy-an. Atong paminahon mga igsoon. Amen. Ang kamatuoran, isang yaw sa
Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang gayud ko kang Jesus. Hangtod na ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya.
karon buligi ko Ginoo sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, munang ugayod ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na sa puloy ang nagisaan mo. Amen. Salamat sa atong buhay nga Diyos, no? Sa atong, mintras kita ulat sa atong preacher, wala gid sa kasulod mga igsoon, tungod kay hinagyod ang ilahang internet connection. Apan salamat sa atong buhay nga Diyos nga dili giniya pasagdahan nga mahimong dili magmadaugon ang iyang bulahaton intak na. Sa atong buhay nga Diyos nga naay alagad sa tumbay nga Dios nga nag-volunteer nga siya sa ang mo puli sa pag hatod sa mensahe sa tumbay nga Dios intak na sa kagabion. Og intak na sa kagabion ang gihangyo gitawagan ang atong igsoon Sister Mary Jane Apas gikan sa Cagayan de Oro City. Siya mao ang magadala sa mensahe sa tumbay nga Dios intak na sa kagabion. Kung sa makausap pa, pasensya kayo mga igsoon sa inyong mga pagpaabot. Apan ako nasayod nga na ang inyong mga pagsabot. O ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Ingtak na sa kagabion. Amen. May gabi, Auntie Jane. Mayong gabi, igsoon. Amen. Daraygon ang atong buhi nga Dios na ining kagabion o mayong gabi sa likod sa atong pagsibya ang kanunay nga maigugmaon sa buluhaton sa Dios na kanunay nga naghatag sa ilang oras, naghatag sa maong presensya nga aron magmalampuson ang atong pagsibya sa online. So mga igsoon, natuguti nga hatag usab ang mensahe sa Dios ni ining kagabhion. So salamat sa usa ka lain nga pribilehiyo nga ang ulipon sa Dios makapaambit sa pulong sa atong buhi nga Dios sa ining kagabhion. O dalaygon ang atong buhi nga Dios nga sa kanunay wala siya magkulang sa mga tao yang ginahatag ang pagpahinumdom. Busa dili ta maglangan igsoong GP to atong pagasugdan ang maong mensahe. O atong ablihan ang atong Biblia. So sa mga tanaw karong orasa, dalaygon ang Dios, mayong pagpamati, naot ablihan nato ang atong kasing-kasing ug atong hunahuna sa pulong sa atong buhi nga Dios. Nga atong pagabasahon sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica. So, ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa mga Tesalonica, dinhita sa Kapitulo 1, versikulo 9. Kapitulo 1, versikulo 9. Sa kung English ang inyong Biblia, 2 Thessalonians chapter 1 verse 9. So sa Bisaya, mao ni ang ikaduha nga sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica. O
Dinhita sa Kapitulo 1, versikulo 9. Ato ning basahon mga igsuon ang maong sulod niini mga hinigugma namong tigpamati karong orasa. Akong basahon nga manag-anto sila og silot nga walay katapusan nga pagkalaglag gikan sa naong sa Ginoo og sa himaya sa iyahang gahom. Sa dili pa ta magpadayon, magampo na kita, dalaygon og gamanan nga Dios, amahan niining orasa, ana kami sa maong pinakaimportante usab nga bahin, mao ang paghimay-himay, pagpaambit sa imong mga balangpulong. Dalaygon ka nga niining orasa, ikaw usab ang among kanunay nga gidangpan. Tabahi kami amahan, pangunahi ang imong ulipon sa imong balang espiritu. Kanunay ang Dios nung kaalam ug kahibalo ang gikinahanglan nga aron usab ang mga balangpulong nga mogawa sa baaba o Dios nagagikan gayo diha kanimo. Tugot amahan nga ang mga nagapamati karon sa online abli ang ilahang hunahuna og kasing-kasing sa kanunay ana ang pagpaubos, ana ang pagtinguha nga dawaton ang maong pagmensahe sa atong buhi nga Dios na ining kagabhion. Ang iyang mga balangpulong usa kini sa pagpasidaan, usa kini sa paghatag og pagbadlong, pagsaway ug paghatag usab pagdasig og inspirasyon. Dalaygon ka ang kalampusan o Dios amo kining gisalig og kining tanan among gipasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Magpadayon ta mga igsuon ug mga hinigugma namo nga nagatanaw ug nagapamati sa atong pagsibya karon. Og dinhi adaw nay pinakanindot na pulong dinha nga atong nabatian sa akong pagbasa kaganina nga diin hisgot sa maong silot. Ang mensahe sa Dios nagauluhan kini og silot. Sa Tagalog kaparusahan o silot mga igsuon. So dinhi nagpahinumdum kanato nga ang pinakadako nga problema sa tao abi pa nga mao ang mga panginahanglanon sa matag adlaw, di ba? Mao gyud na ang pinaka musulod sa hunahuna sa mga tao kung mahisgot ang problema. To klase-klase ang igahatag sa maong mga katawhan kung maghisgot og problema. Kana ang uban mga literal lang o personal nga kana bitawng panghuna-huna kung unsa di ay ang dako nga problema sa mga katawhan karong panahona. Sa espiritual, kung atong lantawon mga igsuon, mga hinigugma, ang pinakadakong problema sa tao mao kining kasalanan. Musugotag sa dili problema gyud ni sa maong katawhan. Tungod kay kung kini nga gibuhat sa tao, kung dili ni siya matabangan, posible nga aduna usab gitawag nato ang iyang kinabuhi sa ikaduhang bahin kung siya mawala sa kalibutan, mahimo yung naay dili maayong sangputan. Tudumdumo nato nga anaay kanang gitawag silot nga gitakda sa Dios. Naibal-an nato nga duha ang iyahang giandam nga maong padulngan sa tao. Ang imperno og ang langit. No mga hinigugma ko, nining kagabhion ang ebanghelyo sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo
magpahinumdum kanato unsa ang pagkabililhon sa maong pagpasidaan sa Dios nga aduna gayoy silot di ay kung ang atong kinabuhi ato gayong ipadayon sa paghimo sa maong pagpakasala. Dinita mga igsuon, nasayod ta nga ang pagpakasala ana ay silot. Kung mubasa ta una sa Roma 6:23, kung atong basahon kini sa Biblia, kung naamoy Biblia, ang maong pagpakasala sa tao, sure gayod nga kanang gitawag nato nga naagid siya'y silot. So ato gining lantawon sa Biblia kay para dili ta makaingon nga nagbuot-buot ta sa pagsulti niini. Tumatod sa 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Klaro kaayo ang mensahe sa Roma 6:23 mga igsuon nga di ay una pa lang ning pasidaan sa Dios sa tao nga ang pagbuhat sa sala o ang pagpakasala anaa gyud di ay siya'y giitawag nato nga silot. Diba sa atong panggamhanan sa kalibutan sa literal naagya po'y silot. Kung mo supa ka sa balaod sa panggoberno, kung ikaw nakasala batok sa balaod sa gobyerno, napod kay silot, diba? Ibutang ka sa rihas nga puthaw. Silutan ka o pila ka katuigan. To ato na lang dumdumon kanunay nga dinhi pa lang gani sa kalibutan kung naatay mahimo nga kasalanan sa balaod sa yuta, naa naman gani siya silot. Labaw na sa atong buhi nga Dios. Nga diin tagaan pud niya hustisya ang mga matarong. Tumaw na ang mga matarong magpadayon. Tungod kay ang Dios dumdumon nato siya ay Dios nga hustisya. Siya ang Dios nga wala siya ay gitawag nato pinalabi. Ihatag gud niya ang para sa imong nga imong gibuhat. So kung ikaw matarong, tagaan kaniya para sa imong ganti. O ikaw dautan, tagaan pug kaniya sa maong imuhang angayan nga padulngan. Ingana ang atong buhi nga Dios mga igsuon. Busa niining orasa ang maong pagpakasala matud pa sa akong gibasa kaganina, kamatayon. Dili ni kamatayon nga physical kundi kamatayon sa atong kalag nga diin sama sa kong giingon didto sa giandam sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang impyerno. So mga kaigsuonan og mga tigpamati, mga hinigugma namo, kung maingon ta og kasalanan sama usab kini sa atong panggoberno. Kung mahisgot ang kasalanan mao ni ang pagsupak sa maong supak sa balaod sa Dios mga igsuon. So dinita sa 1 Juan 3:4. So dinhi nato basahon kung naa ba gyud di ay 1 Juan 3:4. Sunda lang ko ninyo mga igsuon, mga hinigugma aron pod ato gyung malantaw. Ingon siya, ang tanang nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagka masupilon usab. Kaya ang sala mao ang pagka masupilon. So klaro kaayo ang maong mensahe sa Dios ining kagabhion.
nga ang pagbuhat sa sala mao kini ang pagkamasupilon. Wala ka magsunod. Wala nimo gisunod ang kabubuton sa Dios. Wala nimo gisunod ang gusto sa Dios nga ibuhaton sa tao nga mao ang paghimo og pagkamatarong. Mga igsuon, tungod kay ang atong buhi nga Dios siya ustisya. Siya pod muhatag sa maong mga nagbuhat sa matarong. So ang maong pagbuhat padayon sa pagpakasala hatagan gayud og silot sa atong buhi nga Dios. Mao na ang atong dumdumon mga igsuon. Kung baliko nato ang Roma, dinhita sa Roma 1:28-32. Ato gyud ning basahon ang pulong mensahe sa atong buhi nga Dios. Ingon siya din na sa 1:28 paingon sa 32. Og tungod kay nagdumili sila sa pagbaton sa Dios sa ilang kahibalo, ang Dios nagtugyan kanila ngadto sa pagbuhat ni adtong mga buta nga dili angay. Nga napuno sila sa tanan nga pagkadili matarong, pagkadautan, pagkahikaw, pagkamadinauton, napuno sa kasina, pagkamamumuno, pagkalalis, pagkalimbungan, kangilad sa kasing-kasing, mga tigsugyot, 30, mga malibakon. Dumdumo nato ni ha. Masilagon sa Dios, mga mapasipalahon, palabilabihon, andakan, mga magtutukod sa mga kadaot, masupilon sa mga ginikanan. 31, mga walay pagsabot, mga magbubungkag sa mga gikauyunan, mga walay gugma nga kinaiya, mga walay kaluoy. 32, nga kini sila sa hingbaluan nila ang tulumanon sa Dios nga ang mga nagabuhat sa mao nga mga butang mga takos sa kamatayon. Dili lamang ginabuhat nila ang mao, kundi usab nga sila nagatugot ni adtong mga nagabuhat niini. Mga hinigugma, atong pamalandungan ang pulong sa Dios niining gagabion nga anaa gyud buhaton nga silot ang atong buhi nga Dios. Labi na matud pa dinhi kanang dili lang bitaw ta pagpatalinghog, dili lang bitaw baliwalaon lang bitaw nato ang pulong sa Dios. Dining kagabion mga hinigugma ko, kung atong nabatian kini nga mensahe sa Dios, usa kini kapasidaan kanato. Og angay tang magpasalamat niini tungod kay anaa patay higayon. Anaa patay higayon nga pwede pa ta makabalik sa Dios. Anaa patay higayon nga dili ta mahitumpawak sa maong silot. Silot nga adto kita sa maong imperno nga mao kadto ang kalayo nga walay pagkapalong. Nga dili nato mawala ang atong hunahuna kundili magakagot kita didto og ang ulod magabalik-balik sa imuhang mata paingon sa ubos. Mga hinigugma, mga kaigsuonan, wala ta gihadlok sa Dios. Pasalamatan nato siya niining kagabion nga gipahinumduman taniya nga kung dili ta mamati sa iyahang pagpahinumdom, dili nato basolon ang Dios. Mabitaw mga igsuon nga samtang ako
paambit usab sa mensahe sa maong silot kanang usapod ko nga makaingon, salamat o Diyos ko. Salamat kay wala ko nimo gipapadayon sa pagkinabuhi nga pagka makasala. Nga dili day maayo ang maong pagkinabuhi tungod kay anaa kay giandam nga maong lugar niini nga walay makaikyas, walay makaiskapo sa maong silot sa Dios unya nga iyahang giandam. Dumdumo nato nga ang kamatayon dili nato hibaw-an. Kinahanglan ta niining kagabion mapamalandungan nato. Kinahanglan atong ibutang sa atong kasing-kasing ang maong pulong sa Dios. Tungod kay ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo mga igsuon, pagpahinumdom ni nga kinahanglan mo balik ta sa iyang kiliran. Sayon ra kaayo ang mga pamaagi nga iyang gihatag sa tao nga aron dili siya hiagom sa maong silot, makasinati sa maong silot. Iyang pamation ang maong ebanghelyo. Ug anaay mga pamaagi ang pagbuhat niini mga igsuon pinaagi sa paghinulsol. Ang paghinulsol mao'y gigamit sa Dios nga aron ang atong kinabuhi mahilikay sa maong silot. Maghinulsol ang matag usa. Ug sa maong paghinulsol kinahanglan atong dawaton ang atong Ginoong Hesukristo. Ablihan nato ang atong kasing-kasing. Dawaton nato ang atong Ginoong Hesukristo o tuhuan nato nga siya ang nagluwas kanato gikan sa kinabuhing pagkamakasala. Mga hinigugma, di ba nindot? Di ba nindot og sayon lamang ang gusto sa Dios? Pero sa akong igaingon kaninyo nganong jutay lang ang magpatalinghog niini. Nganong jutay lang ang wala nagtuman niini. Busa niining kagabion dili pa ulahi ang tanan. Pinaagi sa paghinulsol, gigamit niya aron kita mahibalik ang atong kinabuhi ngadto sa pagkamatarong, ngadto sa pagkabalaan. Tungod kay hangtod niining panahon na anaapay matarong mga igsoon. Sayop ang maong mensahe nga inyong nabatian nga samtang naatas kalibutan makasalata. Dili mga igsoon. Sa sinugdan ang tao gibuhat sa Dios nga balaan. Nangita siya paagi nga mahibalik ang tao sa pagkamatarong ug sa pagkabalaan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Busa dili nato sayangon ang pag-agas sa dugo. Dili nato sayangon ang maong sakripisyo ni Kristo diha sa krus. Gipamatud-an niya ang tao pwede makabalik sa kinabuhing pagkamatarong pagkabalaan. Tungod ingon siya, magbalaan kamo, tungod kay balaan ako. Di ba? Anaa ka na sa iyahang mensahe, mga kaigsuunan. So matud pa sa atong buhi nga Dios, kung dili nimo maangkon ang maong kaluwasan, mga igsuon, kung dili ka maluwas gikan sa kinabuhing pagka makasala, mahiagom gayud ikaw sa maong silot. So akong basahon ang katapusan nga bersikulo nga akong ihatag kaninyo nining kagabion. Akong basahon ang maong bersikulo nga ipahinumdom sa Dios kanato. Nga bantayan nato ang atong kalag nga pinakabililhon atubangan sa Dios. Nga mao niya kini ang moatubang panahon sa hukom. Panahon sa paghukom. Kaya ang atong Ginoong Hesukristo ingon siya, mobalik ako aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Anugon ang atong oras. Anugon ang atong kaugalingon kung dili nato kini tumanon. So matud sa Hebreo 2:1 ngadto sa 3 mga igsoon. Akong basahon.
Busa, kinahanglan nga hatagan ta sa labing mainitong pagtagad ang mga butang nga hingdunggan. Tingaliun niya nga ipanganod kita gikan kanila. Kay kung ang pulong nga gisulti pinaagi sa mga manulunda, nagapaila, nagapaila, gisulti pinaagi sa mga manulunda nga nagapaila, nga malig-on og ang tanang paglapas og pagsuki nakadawat sa matarong bayad sa balos. 3. Unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Nga sinugdan gisulti pinaagi sa Ginoo. Gipamatud-an kanato pinaagi kanila nga mga nagpakadungog. Mga hinigugma, mga kaigsuunan, nasayod ta nga karong panahon na ay mga Kristiyano. Ngani ang kaluwasan mao kini ang gihatag gayud nga usa ka kasinatian sa tao nga siya maluwas gikan sa kinabuhing pagkamakasala. So daghan ang mga nagabuhat sa pagkamatarong. Daghan ang mga maghatag sa maong kasinatian sa dihang iyang gitugutan ang Espiritu Santo sa pagpamuhat sa iyang kasing-kasing. Sa dihang ang Espiritu Santo maoy nagtabang kaniya nga mahimong mahiduol magpaubos ang maong tao ngadto sa pagduol, pangayo o pagpasaylo. Hangtod karong panahon na ay mga Kristiyano nga naa sila'y kasinatian nga sila na bag-o gikan sa kinabuhing pagkamakasala. So ingana ang mensahe nga sa sinugdan paman ang Ginoo gayud ang nagpamatuod niini o gipamatud-an sa mga Kristiyano sa mga nagdawat sa maong kaluwasan. Amen. So nindot kaayo mga igsuon og dinhi sa Proverbio 8. Atong dungagan og pulong sa Dios aron gayod matagaan ta sa maong giya niining orasa. Proverbs 8:32-36 mga igsuon, 32-36. Ingon siya, busa karon mga anak ko, kani mga kaigsuonan, dili nato mahayan ang Dios. Kay niining kagabion, ana siya mensahe kanato nga ibilin. Busa karon mga anak ko, patalinghog kamo kanako. Kay bulahan kadto sila nga nagabantay sa akong mga dalan. Amen. So, ang mga matarong, ang mga nagbantay sa kabubuton sa Dios, sa sugo sa Dios, bulahan. Pamatia ang pamatngon og pagkamanggialamon og ayaw kini pag-isalikway. Bulahan ang tao nga mamati kanako. Di ba? Bulahan. Tuod ka ang Diyos anaa siya giandam. Na siya giandam nga puloy-an alang sa mga matarong. Nga magabantay matag adlaw sa akong mga ganghaan. Nga magahulat diha sa mga haligi sa akong mga pultahan. 35. Kay bisan kinsa kadto nga makakaplag kanako, makakaplag og kinabuhi. Amen. So, napamatud-an ka na mismo sa akong kinabuhi, mga hinigugma, mga kaigsuonan. Mismo sa akong kinabuhi, mapamatud-an ako ang maong grasya sa kaluwasan. Og makabaton sa kaluoy kang Jehovah. 36 ang katapusang teksto,
Apan siya nga makasala bato kanako. Klaro niya. Apan siya nga makasala bato kanako, makasala sa iyang kaugalingong kalag. Kung mga igsuon, bisan pa man ang atong teksto, nagpahinumdum niining kagabihion nga dili nato sayangon ang maong mensahe niya. Pulong palang bulahan, pulong pa lamang nga iyang gisulti ang maong silot kana hinaot dili nato kawangon. Naot dili nato pasagdan kay maulahi na ta. So samtang dili paulahi ang tanan, mga hinigugma, mga kaigsuunan, ato nang iduol balik ang atong kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios. Dili lisod ang pagbalik. Ikaw ug ang Dios lamang ang maong mahimong imong maduulan. So ingana mga igsuon, ana mga hinigugma nga anaay kadaot, anaay silot ang maong pagbuhat sa pagpakasala. Naa siya'y dili maayong sangputan nga mao ang imperno. Magpili ang tao. Adto ka sa imperno, sa maong silot, sa kalayo nga walay pagkapalong, o adto ka sa kinabuhing walay katapusan, nga didto puno sa kalipay, wala na'y kasakit, wala na'y problema, dili na nato bation og mauban na nato ang atong buhi nga Dios. So hinaot ang mensahe niining kagabion, makahatag ka nato sa maong giya sa pag-atubang sa lain nga semana sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pamalandungan nato ang maong mensahe sa atong buhi nga Dios nga ang silot sa mga taong nagpakasala pa, dili gayod kita magamahay sa Dios tungod kay kita gipahinumduman. Dalaygon ang Dios nining kagabion og salamat sa maong higayon nga nakapaambit ang ulipon sa Dios sa maong mensahe sa atong buhi nga Dios. Dalaygon siya. Amen. Salamat kayo sa itong buhi ng Diyos. Salamat sa iyang ulipon, iyang gamit, intak na sa kagabion, Sister Jane Apas, ikan sa Cagayan de Oro City. Ug salamat mga igsoon nga ako na sayon, mga matag-usa ka nato, napuno sa mga panalangin espiritual, intak na sa kagabion. Salamat nga ang iyang mga pulong, puno sa mga pagpahinumdom, sa matag-usa ka nato. Ang tanan natong mga binuhatan, lagi sang putanan. Kung magpabilita sa kasalanan, pagpakasala, impyerno gyud ang atong sangputan. Apan kung mga lagad na sa Dios, idulta kaniya, inusulan ang atong mga sala, o magsunod siyang kaubuton, adunay langit ngayon giandam alang sa natong. Muna nga pagpahinumdom sa o pagpadasig usab alang sa tanan niyang mga anak na nagasubaybay takna sa kagabion. O nining takna kami nagapasalamat sa matag usa nga nagasubaybay gikan pa sa pagsugod sa ato ang broadcast hangtod sa atong pagtapos. Salamat sa inyong taas nga pasensya. No, labi na nga nagka-problema kaganina, apan salamat nga naamo pa dayon nagasubaybay. Salamat usab sa atong mga operator. Duha ni sila kabuk mga igsoon nagtinabangay. Sister Hazel Joy Kahandok o Sister Angeline Joy Gamboa. Di man sila makapakita siguro karon pero salamat sa Dios. No? Nakita sa Dios sa inyong mga paghago, inyong mga pagpaningkamot. Sa tanang nagpalayo niini, sa tanang nag-ampo niining atong programa, sa akong co-anchor, Brother Gerald Inclonar, salamat kayo sa Amen. pagpagamit sa ating Diyos. So, niitak na
madto na ta sa closing prayer. O ako na siguro mag-ampo mga igsoon, mag-ampo kita. Amahan nga lang itong Diyos na makagahom sa tanan. Salamat kayo Diyos intak na sa kagabion. Sa imong pagkamaayo, sa imong dakong gugma, among nabati o padayon nga nadama sa imong pagtabang na mahimong magmalampuson kining imong buluhaton sa kahanginan. Salamat o Diyos na may mga problema sa technicality o sa internet connection. Salamat o Diyos nga dili mo itugot nga dili maipahayag ang imong mga pulong nintak na sa kagabi. Salamat nga doon na kay ulipon nga imong igamit o salamat sa tanang mga panalangin espiritual na imong gibubo sa matag usa ka namo nintak na sa kagabi. Salamat kayo sa maayong panahon. Salamat sa mga kaisunan nga paday nagasubaybay. Salamat kayo Dios sa tanan-tanan nga nahimong nagmadaogon na usab ang imong buluhaton intak na sa kagabi. Amahan ang mga pag-ampo, ang among mga paghangyo na tabangi matag usa kaisunan labi sa mga tigpaminaw karon ang mga panalangin espiritual nga ilang nasalod intag na sa kagabion ilang ang mga pagpahinumdom ilang kinasing-kasing i-apply sa ilang kinabuhi. Labi na kayo Diyos, sila magpadayon sa pagpangalagad kanimo. Sa mga wala pa naluwas, nawa sila maghinulso sa ilang mga sala, aron dili nila may aguman ang silot na kabayaran sa kasalanan ng Diyos. O gamahan, salamat kay sa tanan, ang tandong himaya, among ginabalik kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. O Brother King, akong gihatag kanimo ang higayon sa pagpasalamat o sa uban pa nimong isulti sa kahanginan. Amen. Salamat Igsong John Paul. O salamat sa Ginoo mga igsoon o usasab ako ninyo nakauban ning taknaa. Og dalagon ng Dios og wala ko'y laing ikabalos nga to kaniya kun dili ang mga pagpasalamat. Og sa sunod nga mga kahigayonan mga igsoon among gilauman gihapon ang inyong padayon nga pagpaminaw, pagpatalinghog ug ang pagsubaybay niining atong programa alang sa pagpahayag o pagmantala sa ebanghelyo sa atong buhay nga Dios. Amen. Hangtod sa sunod nga gayon, maayong gabi ka natong tanan. Goodbye mga igsoon. Maayong gabi mga igsoon.